Maayong gabi kaninyong tanan, karon akong basahon ng usa ka storya nga gipaambit sa atong solid supporters. Dear Ati MJ, aduna ko'y family problem, nag-away lang tungod sa kwarta. Itago lang ko sa pangalang Carlo. Ang akong pamilya naglisod sa panginabuhi. Ang akong amahan usa ka construction worker, ug ang akong inahan tigbantay lang sa balay ug nagatiman sa akong mga manghod. Pagkahuman nako og high school, nitrabaho ko tungod kay dili nako makaya nga magkalisod ang akong pamilya. Maong nahimo kong breadwinner. Nakatrabaho ko sa layo nga lugar, layo sa akong pamilya. Sakit man sa akong kaugalingon nga malayo sa ilaha, apan akong gikaya para lang makatabang nilang mama ug papa. Apan sa dihang nagdugay ko sa akong trabaho, na ay kausbanan lang sa akong pamilya, nahimo silang gastador. Matag bulan magsigi ko og padala og kwarta, pero permi nilang giingon nga kulang ang akong gipadala sa ilaha. Usa ka adlaw, niuli ko sa balay. Wala ko nagpabalo nila. Pagsulod nako sa balay, nakita nako nga naa na may bag-ong appliances o gadgets. Wala ko kasabot nilang mama ug papa, kaysa kada tawag nila sa akoa, ilang giingon wala daw sila'y kwarta. Nasakitan ko sa ilang gibuhat sa akoa, tungod kay tablaw ko og antos sa akong trabaho, bisag walay tulog, akong gikaya. Tungod kay para lang maatagan sila sa ilang panginahanglan. Diri na pud sa akoa, mangayo ang akong mga magulang, og kwarta bisag naa na sila'y kaugalingong pamilya. Nasakitan ko tungod kay murag gihimo lang ko nila og cash machine, nga kada adlaw mo padala dayon. Akong gitawag akong pamilya og gistoryahan. Gistoryahan ako sila nga kinahanglang magtipid, kay dili lali mangita og kwarta. Magkat-on nga dili permi magsalig sa akoa. Apan isupak ang akong mga magulang, giingnanuan ko nila nga hambugiro kaayo ka. Dalo ra jud ka og kwarta maong dili na kamo padala. Maong sa akong una-una, ako pa di ay ang dalo. Ako pa di ay ang hambog. Sa pagkadugayan, nahilumi og lalis tungod kay nasuko si papa. Nisulod ko sa akong kwarto nga naghilak, ug milabay ang pila ka mga minuto, nisulod ang akong pamilya, nangayo sila og pasaylo sa akoa, ug maningkamot na daw ang akong mga magulang nga mangita og trabaho para dili na sila magsalig sa akong gipadala nga kwarta. Maura na, Ati MJ, ug daghang salamat sa pagbasa.